Lawas na ko sa akong binlan. Ang banganan ng sako kay na ay buslok. Manglasot ang tipasi. Tipasi manglalasot. Manglasot ang tipasi. Ako dari ng libur mga dol na humay kung gipasan. Kinig akong humay. Ug ang sobra isulod na po dari sa usa ka sako. Kere ay dalang ning akong inanihan mga dol.
pinapulan. Walay mo hatag ko sa kalugas na kumang. Ikadugang hapon mga dol si good boy naghapot.